Nagapakita maangkon ba ang kalinaw nga dili mulubad ang kalibutan way laing gidani kaguol ug kapakyasan lang hatagig higayon si Jesus karon nga mudumala sa kinabuhi mo. Siya lamang ang nasayon sa gihandom sa kalak mo, sa kasing-kasing mo si Jesus hatagig higayon. Mga butang nga magkaiibog sa imong pananaw, lumalabay amang tutuki siya nga nagtubos kanimo sa krus. Pulong niya itisok sa dugha, maangkon mo kinabuhing way utanan. Hatagig higayon si Jesus karon, mudong bala sa